ang mga kaayuhan nga ato nga na kit-an og nasinati nining pagpanggulay, una mao ang sustainable income nga dili na mahutdag sensiyo ang ilaha mga pitaka. Ang mga challenges nga among nasugatan sa among association, unang-una gyud tubig. Unya kay vegetables man ang among production, mo na siyang Las Vega, La Suerte Organic Vegetable Growers Association. Hopefully, kung itugot sa Ginoo, tagaan mi niya og kanang tagaan mi niya og grasya uban sa pagpaningkamot, pagpanggama og mga papel, manikay-sikay manghangyo dito sa labaw nga ehensya nga sarang nga makatubag sa panginahanglan sa among association.